Mayong adlaw mga mari og pari. So na ako i-share kaninyo no. So kinsa ni naka-try din hiya og deer meat. So ako kami no wa pag gid ko ka-try or maybe akong husband naka-try na siguro. Basta ako wa pa ko ka-try og ang akong mga duha ka gagmayng laki. So pakita din ako sa inyo no, hinatag ni sa akong sis-in-law ihagyo giluto tanan. So thank you very much sis Jenny sa paghatod aning mga lamiang pagkaon. Humot kay siya guys. Lami kay dagway oh. So nadari nagluto siya chili, chili nga na ay venison sausage, mo man ang dairy meat, venison sausage, tapos na ay soup, guwapa ka itong soup o, na venison sausage food o ang katong spaghetti style nga kuan, pagkaluto, na po na siya sausage. So, mo niya, amang ipatry sa sila Matias ug kang Ezekiel, masin si Daddy ang gikaon kay kani pong noodles nga gikaon nila sa duha ka bugoy. So, amang ipatry, very good daw, good job Auntie Jenny, very good cook sa Auntie Jenny. O, mao na, lamian sila. So first try na nila di ay guys. Mao pa nila pagkaon ng venison sausage. So at least na nami idea kung unsay kuan lasa sa deer meat. Lami da siya guys. So ako kay not a noodle person man ko. So ang ako yung ginamhin naman ang katog yung chili. So kadugay-dugay na pug ko og chili ang gasagaran ang galuto og chili sa among pamilya dinhi ang akong ugangan. So karon pusla nagluto nga akong sister-in-law og chili. Ako pud akong tirahan unya. So mo na no si Ezekiel. Kapag yun lang taon ba lami lagi jud daw mo na sila buyag na po ni mga bata ni basta pagkaon makaon gyud na sila pero og di po na maangay di po na sila mo padayon og kaon amo po na pasagdan. So puslan man daw lami gyud daw kaayo iha gyud ning isahon daw ni sa iyang isa ka kutsara nga hurot ning noodles pa kay ka gara-garaon ning dudong ay. So mo ni excited ako sa kong chili. So without kuan rice is life good kaayo without powder adududu adudada. So mo na ni nagkaon na si Manang lamian jud kay ko. Not expected na ako nga sweet ang sauce kay kasagaran nga matilawan ako na chili sa akong ugangan kay parat karon siya ba salt ang gamit. So kini kay tamis-tamis so lami kay siya na pagka-blend ba na medyo siya perfect kaayo na pagka-blend kay ang sabay tawag na venison sausage kay napoy pagka-tamis-tamis gamay dili siya paraton ba. So kuan siya lamian ko sa iya ganahan ko sa pagka sa tawag na corporation incorporate kasi tawag na basta dili ko pud critics ha wa ko kabaloon sa gamiton ana nga words basta yun ako kaguan ninyo English oy kapo na basta ako makaingon jud lami jud siya murag lamian ko aning style nga chili na nay pagka-tamis-tamis is with the venison sausage. I love it. Thank you sis Jenny, you're a great cook. You did a really good job. Thank you po sa pag-share sa inyong food. So, this food ko andyan, nasalbar ang among panihapon tonight. So, ayan na, parjo kay nga ulit. Kay nahurot yun ang isa ka bowl ni Mana. Atik lang isa ka bowl, walang video. Kay nidungag pa di ay ang uliton.